and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Ang ngayan, kagyud magsakristan ilang. Sus, dili pa lang sa akong anak. Na, di gyud ko mong sugot ini, oy. Alimuot. Ayaw na lang pagreklamo. Una sa sakyanan, tingaling maabtan ta din ni Karen. Padre Damian! Na, patay ta ini. Asa man ka, Dre? Magpakumpisal, biyaan taon na ka. Oh. Gikuha di sig auto. Sus, may ragyo di ay nga midali-dali kog sakay. Wa ko maabti ni Karen. Nagkatawa, bitaw ko nagtanaw ni mo. Ay, nganong kalit man sa to siyang miabot, oy. Naniidyod na siya sa kumbento. Makita ko na gyud ang akong anak, Dre. Gimingaw na kay kong Milan. Sure ka nga wa masuko si nanay nako? Mahal, malipay siya kung muamin ka niya. Unya, sangpito ni mo siyag nanay. Gimingaw na sab ko ni mama. I've longed to her love. Gimingaw kaya ko sa iyang kakus. Sa iyang pag-atiman. Mahal, pinangga ba sab ni papa ni mo ang imong mama? Gamay pa ko diyang namatay si mama. O unsam di iyang namatyan? Amput. Ay nalang pag-una ni mama ni mo. Sorry ha nga. Ako bagyang gitandog ang imong mama. Sorry ha, man. Namudi na lang muna kung mahal na. Ang pangandam na. Ni anarong taw-taw sa nanay. Uy, kadako di ay ining bayad, Re. Ug di pa gyud ta makita sa gawas. Inigawas na to sa sakyanan. Tinuod gyud di ay nga safety din his Milan. Oh, Padre Damian. Ako si Attorney Gomez. Attorney, daghan gyud kang salamat sa imong pagpangga sa akong anak. Ako siyang kliyente, Nang. Salamat gyud kay ni mo, Attorney, ha? Hain man di ay siya. Dali. Ubanan ko kamo sa ilang kwarto. Ilang kwarto? Nay! Minggaw na bikon niyo. Labaw pa kung gimingaw ni mo, nak. Nay? Nay? Nay, giisip ko ng asawa nga kung mahal. Kung kaya akong asawa, ikaw, iyan na sang inahan. Milan. Nay, mahal kay na ako nga kumahal. Mahal sad kaayo na ako ang imong anak, Nay. Og Sa di madugay, Nay. Doon na ka na'y apo. Ginoo ko. Nay? Wa kay gusto nga ako ang mamahimong inahan sa imong apo? Wa man ko'y gipili, senyorita. Ayaw na lagi ko ninyo tahura, anak, Nay. Mas malipayon ko nga kamo maoy akong kauban kaysa magpuyo kong harianon pero kauban ko ang demonyo. Nay, imo na kong anak. Tawag na lang ko sa akungan. Sige na, Nay. Nahala. Mao naman gyud ka. Unsa pa may akong mahimo. Imo na kong madawat nga imong anak, Nay. Malipayon uban nimo ang akong anak, Hazel. Unsa pa may akong mahimo. Kanus amang ko ninyo hatagig, apo. Nagsige pa ganimig buhat, Nay. Paabot lang, good. Ikaw, Gay, sakita rin mo, mangusi, Nay. Ang.
Wa man ko magtuo, oy. Nagminaldito naman di ay ka. Minalito. Dili man maldito ang imong anak, Nay. Romantiko lang. Ay, kani ato pa man sad ba? Nga dako na siya gusto nimo. Mauwaw lang mo tugan. Ay, managlahi manggod ang inyong kahimtang. Anda man kong magsuwag asin, Nay. Basta kauban ko lang ang akong mahal. Di ka na ko pasudanon og asin. Uy, mahal. Nay. Biyan taon na mong sa akong mahal, ha? May lakton pa mi kadiyot si attorney. Mauna na ang katumanan sa gihuwaman mong pangandoy. Mauna na? Unsay hinuwaman nga pangandoy, mahal? Tug-ani ko, mahal. Di ba, mahal? Gituganan ka man ako nga simple kayo nga akong pangandoy. Nga kung makatrabaho ko, ipaayon ako ang Mumbai. Pero ako siyang giingnan, Hazel. Nga pobre pagyapon mi sa mauni ang pangandoy. Mauto, ako siyang gisultihan nga gusto kong mamahimo siyang profesional. Nga may ikapasigarbo pod siya sa imong amahan. Maunay giingon akong hinuwaman nga pangandoy. Maudi ay na, Nay? Sige ha, mahal. Nay, pagsultiw na mo din Ay mo pag-away ha. Balik din ko. Ikaw din, mahal. Ngano kang awayo ng kusnanay, no? Joke lang Ato na ko ha. Paamin ako, Nay. Ayaw na paglakaw, Nay, ha? What ako? Sige, nak. Si Padre Damian? Ako lang sayang ato, Nay. Murag nagsulti pa sila sa papa ni attorney. Ay, salamat taon. Tuwa na gyud ang senyor. Pudali kong tawag ni Senyorita Hazel. Ug paybaon nga milarga na gyud ang ingamahan sa Manila. Pasaylo ako, Nay. Ngano na ngayo mang kagpasaylo? Tungod na ako, Nay, mo hinuo miserable ang imong pagpuyo. Ayaw pag-una-una ni Ana, Hazel. Nahimo kang kabahin sa akong anak. Natula naman tingali nga mo unong sad ko sa inyong kahimtang. Wagid ko magtuo. Nga usab di ay katimonyo ang akong amahan. Angay kang magpasalamat. Nga wa ka pasagdi sa tuwa sa langit. Gihatagan kapag higayon aron makapanalipod sa imong kaugalingon. Doon na kuday amahan nga parehas ka demonyo sa akong amahan. Tingali, wa na'y simba-simba ang imong amahan. Wa gyud, Nay. Maura may importante niya ang iyang negosyo. Ang pagpadaghan sa iyang mga properties o kwarta. May bagting ang imong cellphone. Tingalag ang imo rong amahan. Ako man na siyang gi-block, Nay. Sino'y po ito ang nanawag, Nay? Noy? Gikan pa yun ko sa airport niyo rita. Tuwa na siya sa Manila? Tuwa na niyo rita. Kauban niyang iyang mga hinanib. Pero ako gikuyawan sa iyang panganti. Panganti? Nga nagbalik ko na niya. Magdasyag army. Unsa? Naglagot mong siya nga. Wadawatas mga pulis ang iyang kwarta. Naglagot siya. Nanganti nga. Magdasyag mga army din Kinalan nga masayod ni ini si Milan. Nahalog ito ko sa iyang panganti niyo rito. Mubalik pa di ay siya din Mubalik niyo rito. Kano sa? Mahibawaan na na. Kay manawag man to dahil ako. Manawagan ni Noy. Sulti idayon ko ha. Aron may makapangandam. Salamat kaayo na ibutoy. Ni Ana day ka na ibutoy? Ninataon ka rin. Unsa man. Mobalik pa ba din si Senyor Emilio?
Mabalik pa to eh. Karos aman, Hala? Anong interesado man ka Karen? kung mangutanag ka nos interesado na di ay. Amot lang. Manawag naman to ba? Mabalik na siya din eh. Daoy. O pa man gyud ko mahibaw hain ron magtago si Milan, uy. Anong gusto man kang may bawain magtagos Milan Karen? Anong pilosopo naman kanoy butoy? Interesado magud kang Milan. Gusto lang na akong tabangan si Milan nga dili mahiagom sa kabangis ni Senyor Emilio. Kadto kay mitago. Dili gito pakita ni Senyor Emilio. Imo kay kong gipalagot ha? Tingali tug-anan unya nako si Senyor Emilio nga nakaila ka ni Milan. Og nakaadto na ka sa ila. Hala? Nasuko ka nako. Nasuko! Mura mo ko kag nakaminos nako? Wow, eh. Ngano gutong makaminos man ko di mo? Basta, inigbalik ni Senyor Emilio, isumbong giti ka, nga nakaila ka kinsa gina si Milan. Nga ikaw mo imihatag sa cellphone nga gibili ni Senyorita Hazel. Uy, patay ko anak Karen. Wa ko'y labot kung patyon kang Senyor Emilio. Karen. Isumbong tagid kano'y butoy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!